Magpadayon ta sa ato ang series or serye sa basahon sa Marcos. Diin anian kita karon sa ato ang kapitulo 13 sa ato ang basahon sa Marcos nga ang title ni atong serye mga igsoon, hangtod siya moabot, no? Ang hari nag-andam og mabinantayon nga simbahan. So mao nay title sa ato ang series karon. O kung nahinumdum ta katong niya dinhi nga regular nato nga mga kaigsuonan, na ang miagi ani mahinumdum nato nga si Jesus nagpahimangno sa iyang mga disipulo. Kaysa miagi ang mga disipulo nakakita sa templo nga pagkanindotag yun. Ang ilahang kasing-kasing midako gyud sa pagdaig niadtong templo. Nawa na ditong pagdaig nilang Hesukristo na silang tupad. No? Kanabang usahay gud kita mga tao gyud natural gyud nato nga mudaig ta, no? Mahingangha ta sa mga butang nga makita nato nga nindot jud siya kaayo, no? So dinhi ang niagi nakapadani gyud ang mga butang nga kini dili ato hinumduman nga kini tanang mga butang nga dili kasaligan kay kini dili ni mulungtad mahanaw ra ning tanan, no? Bisag unsa kagwapa o kagwapo sa tong bana, mga wa gyapon sila. Ang tanang butang dili permanente mintras naa pa ta sa kalibutan. No dinhi ato makita sad nga si Jesus nagpahimangno kini mahitungod usab sa mga mini nga mga magtutudlo. Kung atong nakita ang atoang sermon sa niaging Domingo nga tulo ka buok pahimangno ang gihimo ni Ginoong Hesus. Ang una ang pahimangno niya sa mga disipulo sa mga butang nga makalingla kanilang makapadani. Ikaduha na pahimangno ni Jesus sa mga mini nga magtutudlo. Daghan na kaayo mga igsuon nga mga magtutudlo nga mga mini nga magtutudlo nga atong madunggan, no? Nya ilabi na gyud labi na karon nga nagsina sad ang gubat, no? Mangguwa na diha sa social media nga moingon sila nga mao na ni ang katapusan sa kalibutan. Apan sa pagtinuod na kana mga sinyalis na siya. Mga timailhan na siya. So mao nagpahimangno si Ginoong Hesus mahitungod sa mga mini nga magtutudlo nga moangkon sila nga sila mao si Kristo, no? Kung atong nahibawan si Biblia sa basahon sa buhat, sa pagkayab ni Ginoong Hesus ngadto sa langit, ang mga tao nagsigihaw hangad hantod nga nahanaw siya. Ug niingon ang anghel nga unsa inyong gitan-aw dinha? Si Ginoong Hesus kay nikayab naman dito naman sa langit, ibalik na mga tustuo kamot sa atong amahan. Nangutana ang anghel unsa may inyong gitan-aw? Nga ayaw mo kay bulong kay ang iyang pagkayab mao sa iyang pagbalik makita sa tibuok kalibutan. Busa di kita angay mo tog na miingon ako si Kristo, ako si Kibuloy, no? Anak ko sa Ginoo. Ayaw gimugto ana. Tan-awa ninyo ang scripture. Mura mo mga Berean Christians nga ug unsa gani iwali sa pastor, unsa gani isulti sa mga ministro, gikan nilang Pablo, gisulti nila ikabot sa ila, nagkay-kay na sila sa Biblia, sakto ba na iyang gisulti, no? Mura sa ako diri ba, tan-awa ninyo sakto ba akong gisulti? Nya ingna kog sayop. Okay, so dinhi makita sa nato nga kini mo daghan ang mga mahisalaag ni kining mga mini nga propeta. Kining mga mini nga magtutudlo, daghan kayo sila nga mga gibuhat nga kung imong paminahon sakto nindot paminahon sila, no? Pero kani mga giingon din nga daghan ang muanhi sa ngalan ni Kristo nga pagpakaingnon ug daghan usab ang iyang pahisalaagon. So daghan dili lang usa duha ang magsangyaw sa pulong nga diin gituis nila ang kamatuoran nga madani usab ang kadaghanan. So dinhi sad kini nga pahimangno ni Jesus nga mga panghitabo gikan ni sa gawas. Ang mga nakita sa gawas, sa templo, sa mga mini nga magtutudlo ug uban pang mga butang nga makapadani sa tao. Alang usab kini sa katawhan lakip na sa adunay pagtuo ug pagsalig kaniya aron dili malingla ug may salaag. Mao ni katuyuan ni Ginoong Hesus sa miagi natong gisgutan nga giingnan niya nga pagbantay kamo sa mga butang nga makadani ug ang mga mini nga mga magsangyaw ug uban pag daot sa inyong pagtuo. So dinhi sa atong paghisgutan karon mga igsuon sa Marcos 13:9 bersikulo 9 ngadto sa 13 ato sa makatun-an karon nga si Jesus nagpahimangno na usab balik na sad siya gi-remind sa niya ang mga iyang tinun-an unya kanang mingon ta mag-remind ang iyang mga tinun-an ayaw niya i-picture nga ang mga tinun-an re gi-remind ni Jesus Christ ato usab kana nga mga reminders nga gihatag ni Ginoong Hesus alang kanato nagpahinumdom na sad siya si Jesus nga kining usa ka makapahinuklog nga
pahinomdom, panghitabo. Mao ni pasiuna sa mga butang nga nagpakita gyud nga kinahanglan alirit ta kanunay. Kinahanglan magmahuna-unaon ta. Wala na himo ni Ginoong Hesus aron ta mahadlok, no? Wala na himo aron ta mahadlok ang iyang mga sumusunod ug kita. Hinuon siya ang iyang gihimo na hibalo mo giandam ta. Kitang mga Kristohanon, kitang mga katawhan niya, iyat ang giandam ni ining tanan niyang ingon nga pahimano pagbantay kamo, beware. Mao na iyang gihimo kanato. Kining mga pahimangno nga ikaduhang pahimangno na ana sad ni sa sulod. Nganuman, ang sa una iyang gisigutan katong mga butang makapadani, ang katong mga mini nga mga propeta or mga magsasangyaw. Pero dinhi kaning atong pagahistoryahan karon iya na usab ta sa iyang mga pahimangno sa mga mahitabo sa sulod nato sa iglesia, sa mga apostoles ug uban kanato, no? So naani sa sulod mismo kini mahitungod ni sa pagpanggukod, no? Pagpanggukod, pagsaksi ug paglahutay. O kini dili lalim apan naghatag kini og paglaom tungod sa saad sa balaang espiritu. Kung atong mahibaluan mga igsoon, kining panahon na mao na ni ang katapusang simana ni Ginoong Hesus nga siya taralo na ngadto sa hukmanan. Diin nahibalo gyud nga siya gilansang sa krus. Ang katarungan o ang rason nga nung gilansang siya sa krus tungod kay iyang gidepinsaan ang iyang mga katawhan. Gikuha niya ang atong sala ug iyang gipakamatyan didto sa krus. Mao ni nga kita nagsubay ning mga karong simana mga igsoon atong makita nga dinhi si Ginoong Hesus duol na gyud ang iyahang katapusan. Sa atong pagbanayon atong basahon ang mga sitas nga atong gikutlo sa basahon sa Marcos Kapitulo 13, versikulo 9, ngadto sa 13. O akong gihangyo ang tanan, mahimo manindog ta, no? Agi pagtahod sa ato ang pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. No? So atong basahon, magsugod ta sa versikulo 9 sa Marcos 13, nya atong dunganan pagbasa, no? Kanang tinasing-kasing gyud nato nga pagbasa nga inigbasa nato dito sa ato ang dili lang sa atong nahunam dito sa atong kasikasing. Okay, sige, versikulo 9 atong basahon pag-una. Nangingon diha, apan pagbantay kamo sa inyong kaugalingon, kay kamo ilang itugyan ngadto sa mga hukmanan, o kamo ilang bunalan sulod sa mga sinagoga, o kamo muatubang sa mga gobernador o sa mga hari tungod ug alang kanako, aron sa pagmatuod ngadto kanila. Bersikulo 10, ug ang maayong balita kinahanglan iwali una ngadto sa tanang kanasuran. Versikulo 11 nagingon niya, sa diyang ila kamong dadon ug itugyan ngadto sa mga hukmanan, ayaw ninyo kabalaki daan. Kung unsa ang inyong isulti, apan isulti ninyo ang bisan unsa, niya ihatag kaninyo ni adtong taknaa. Kay dili kamo ang magsulti kun dili ang Espiritu Santo. Versikulo 12 nagingon ang igsuon magtugyan sa iyang igsuon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magtugyan sa iyang anak, ug ang mga anak mo supil sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila. 13, unya dumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Magampo ta atoy duko atong mga ulo mga igsuon ug atong piyong atong mga mata. Salamat Ginoo Dios, ikaw ang gamahanan, langitong amahan, anak ka sa langit. Ikaw ang nagmugna sa tanang butang. Salamat Ginoo God Lord nga ikaw kanunay nagapahimangno kanamo sa among mga buluhaton diha kanimo. Nining kapunon Ginoo Dios, ikaw among pasalamatan dayon ug gimayaon. Ug salamat sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy nga imong gihatag sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan amahan. Salamat usab sa imong proteksyon, sa imong provision ug sa imong paghiya kanamo sa tanang mga buluhaton dinhi sa iglesia amahan. Busa Lord, ini kahaponon Ginoo God, tuguti nga kami muduol sa imong tiilan ug mangayo kami kapasayloan sa imong mga sala. Aron maandam ang among kasing-kasing sa pagduol diha sa trono sa imong grasya. Imuha kami Ginoo God nga angayan Ginoo nga mamati sa imong balaan nga pulong ug tuguti Ginoo Lord God nga imong balaang espiritu magahatag kanamo kaalam aron among mahibaluan kun unsa man ang imong mensahe nga imong ipadangat kanamong tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan, dugog himaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus kini among pagampo. Amen ug amen. Malingkod ang mga igsoon. So mao ni ang ato ang pagatun-an karon kining bersikulo 9 ngadto sa 13 sa Marcos kapitulo 13. Unya ni ato pagtuon nga pagtulunan mga igsoon na tay tulo ka punto
nga ato ang tan-awon, no? Ang una mao ang pagmatngon sa pagpanggukod sa oposisyon. So, makita nato sa atong gibasa nga dunay pagapanglutos, dunay panggukod. Mao na ang unang punto nga atong pagahisgutan karon sa pagpadayon nato nini atong pagtuon. Ang ikaduha nag-ingon diha nga pagsalig o pagsaksi sa balaanon giya, no? Ang ikatulo, panglantaw sa mahangturong paglahutay, no? So dinhi atong makita, unahon nato pagtuki kining una, unsa may gipasabot nining pagmatngon sa pagpangukod sa oposisyon. So ato ning makita dinhi sa Kapitulo 13 sa Marcos, versikulo 9, o akong basahon pagbalik, nag-ingon din na, apan pagbantay kamo sa inyong kaugalingon, kay kamo ilang itugyan ngadto sa mga hukmanan, o kamo ilang bunalan sulod sa mga sinaguga, o kamo muatubang sa mga gobernador, o sa mga hari, tungod ug alang kanako, aron sa pagmatuod ngadto kanila. So atong tan-awon ni mga igsoon, unsa magigipasabot nini? Kini usa ka pasidaan gikan ni Hesukristo sa iyang mga disipulo mahitungod sa dili kalikayan nga pagpanggukod nga ilang atubangon. O kini gi-reflect ni sa atong kinabuhi karon kay duna usay mga higayon mahitabo sa atong kinabuhi. Dili lang dinhi sa atong lugar sa Pilipinas, apan duna man siguro kabahin o bahin nga gamay apan kasagaran tuwa sa gawas ang atong mga kaigsuonan mga misyonaryo, atong mga kaigsuonan mga Kristohanon gipanggukod usay pagani ang uban gipangpatay, no? So makita gyapon nato ni nga apil ni sa pahimangno ni Ginoong Hesus nga ato ning atubangon karon nga ang iyang katuyuan nga mabalhin ang pagtagad niadtong iyang mga tinun-an ngadto sa mga temporary nga mga butang ngadto sa espirituhanon nga paglahutay. Kaya ang ilahang pagtuo sa ilang nakita nga kini mohangtod sa kahangturan apan ang gisiguro ni Ginoong Hesus nga siya mismo mao'y magpabilin hangtod sa kahangturan. Siya usab dinhi nagpasidaan, excuse me. Nagpasidaan bahin sa mga pagsulay at tubangan sa mga relihiyoso, katong mga leader sa religion, relihiyon sama dito sa sinagoga, mga parisiyo, no? O sa secular nga mga hari ni ana sa panggobyerno, sa mga gobernador, sa atong gibasa, no? Sa mga otoridad nga nag-isip nini nga pag-antos ingong kahigayunan sa pagsangyaw, dili lamang sa katalagman. So kung natong makita, excuse me, kung natong makita ang ipasabot ni Ginoong Hesus, ang kanang pag-atubang nato sa mga kalisdanan, nining mga trials and persecutions sa atong kinabuhi, dili lamang kini katalagman nga atong iatubang karon, kundi usa kini kadako kayo nga pribilehiyo kahigayunan nga kita makasangyaw sa balaan nga pulong sa Dios nga mao ang ebanghelyo sa kaluwasan. So nag-ingon dinhi, kini usab sa katawag sa pagkamabinantayon o sa atong espirituhanong pagpangandam sa atong kinabuhi. Kinahanglan kita alerto batok sa mga limbong sa maabot, no? Labi na gyud karon nga naata sa mga pressure nato, no? Dili daghan man ang makahatag natong pressure. Dili lang ang espirituhanon hasta ang ato ang physical nga atong panginahanglan sama sa atong trabaho, sa atong pamilya, sa atong mga anak, atong mga igsuon, dunay mga pressure nga maabot nato. Ilabi na gyud kun ikaw Kristohanon ra, usa diha sa pamilya, ikaw gyud against all odds jud ka dinha. Naagi mahitabo nga persecution, naagi nga pagpanglutos, pagbiay-biay tanan ato nang madawat. Apan ang giingon diha ni Ginoong Hesus sa versikulo 1, ningon siya, apan pagbantay kamo sa inyong kaugalingon kay kamo ilang itugyan ngadto sa hukmanan, no? O kamo ilang bunalan sulod sa mga sinagoga, mao ni nahitabo sa panahon ni Ginoong Hesus, ug ingon man mahitabo usab ni kanato. O kamo moatubang sa mga gobernador o sa mga hari. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, ingon siya, moatubang sa gobernador ug sa mga hari tungod og alang kanako. Dili ni kay moatubang tangad nila tungod kay nakasala ta, dili ta moatubang nila kay dunay tay nahimong salaod apan kini mahitabo sa atong kinabuhi tungod ug alang kang Hesus. Ginoong Hesus, no? Ang sumpay pagina sa bersikulo 9 ningon, aron pagmatuod ngadto kanila. So kinsa may atong pamatuod? Si Ginoong Hesus nga mao ra gyud ang Dios. So mao na ang pressure mga igsoon.
Diha si Jesus nagpasidaan sa diha-diha nga grabe gyud nga paglutos gikan sa mga leader sa relihiyon niadtong panahon na. Kay bisan pa gani siya nasugamak gani sa mga paglutos, mga pagpasakit hantod sa kamatayon. Dinhi ato makita nga kini nagtagana, no? Kining hitabo mga igsuon dili ni tan-aw nato nga negative siya. Kay kini excuse me. Kini nagtagna ni mga igsuon sa pagpalapad sa ministeryo gikan sa mga Hudiyo, no? Sa unang panahon mga igsuon kining mga ingon ani mga sinaguga, ang mga Hudiyo, naagini sila ilang kaugalingon nga mga sinaguga. Apan dinhi ato makita dinhi nga kining pagpalapad nini nga maong ministeryo, mao ni ministeryo ni Ginoong Hesus, di nagtudlo siya sa kinabuhi nga walay katapusan ug ang kaluwasan alang sa mga katawan. Nga yang gitudlo gikan sa mga Hudiyo ngadto sa mga Romanhon sa kalibutan ng Romanhon o ngadto sa mga hintil. Nga kinsa man ning mga hintil? Kita na. Dili gani ka Hudiyo, so hintil ka, no? Wa man siguro kaliwat og Jew dinhi, ano murag na usa siguro. So kita hintil ta. Okay. Unya ato makita dinhi nga ang pagpagukod naglihok isip usa ka pinugos. Napugos ta pero kini ato makita usa ni ka misyonaryo nga panaw. Pagkabot excuse me. Okay. Pagkabot sa mga leader nga sa ilang paagi nga madungog kini. Unsa may gipasabot ini mga igsoon? Kay sa panahon nga ikaw taralon ka sa hukmanan niadtong panahon na o atong makita unsay gihimo ni Pablo sa diha siya sa bilangguan nakadina siya ngadto sa mga sundalo, sa iyang mga gwardiya. Ug sa dihang mo ana ang ihang mga kaigsunan mo bisita siya, nagsangyaw siya, nagtuon siya sa pulong sa Ginoo. Walay choice sa mga gwardiya na ara siyang tupad. Gikadina din na sila pwede mo guwa. Tungod kay nakadina si ni Pablo. So ingon ni ana, dili ug atong tan-awon kalisod ang nahitabo ni Pablo apan kun atong makita katuyuan sa Dios aron masangyawan ang mga tawo nga dili gid maabot sa ebanghelyo ug dili pa pinaagis ka sakit nga gihimo ni Pablo. Sama usab sa nahitabo ni Ginoong Hesukristo ug ingon usab ana ang mahitabo kanato. Kinsa sa katapusang katuyuan mao ni ang pag-antos. Imbis atong tan-aw ang pag-antos mga igsuon nga kapilihan, ang mga pagsulay mo'y mga kahigayunan sa pagsaksi kang Hesus atubangan sa mga gamanan o mga dagko nga leader ug anaa sa posisyon. Kay kini sila mga igsuon na may mga Kristohanon apan dili tanan. Unya lisod sa na sila kabuton, lisod na tuduolon kay daghan kay tag-agian ng mga appointment. Unya ngayon sa may tuyo nimo musangyaw ko di gyud ka pasudlon. Labing siguro kay may mga official na kinahanglan makasud no. Pero dili man tanan. Pero kana mao nay nakita din hang ato ang gitun-an mga igsuon nga kini kahigayunan ang atong pag-antos, ato ang mga kahigayunan nga kita mo abot sa lugar nga wala na to damha. Makaingon tangano man ni ama ko diri Lord nga kapait ba ni kalisod ba ni, no? Kuno na nga sa tanang manghitabo sa atong kinabuhi adunay katuyuan ng Dios. Naa siya katuyuan nga giandam alang kanimo bisan asa kaniya dad-a. Busa ang ato gyud nga tan-awon mga igsuon. Nga kun asa matandapita ilabi na gyud nga ang ebanghelyo sa kaluwasan nga moabot ka sa mga tawo nga naa sa taas nga level o mga tawo nga naa sa taas nga posisyon sa katilingban kana oportunidad na nimo nga ikaw makapadayag, ikaw makasangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan. So ang kinauyukan nga rason alang nini nga paglutos mao ang pagkadugtong kang Hesus. No? Kitay mutakdo ngadto kanila pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa mensahe sa ebanghelyo. Dili ingon nga kita ang mga magtotoo sa una giinam na lagon nga mga samukan, no? Mga samukan maning mga Kristohanon sa una. Pero ilang nakita nga ang atong pagkasamukan doon ay katuyuan ang Dios. Karon ta maduol nila. Pagdagdakpon ka, magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo di na kinahanglan mga langhit pa kang moduol. So kani ato makita si Jesus mahitungod ni sa katapusan nga panahon naghisgot ni siya ni so maabot nga katapusan sa panahon og ang pagkaguba sa templo. Kay sa miagi atong gitun-an ningon ay mga excuse me. Okay. Sorry ha. Medyo static, no? Dili ato makita nga
Sa miagi ang mga tinunan niya ni daigig may sa templo, no? Wow, kanindot kasiga pagsiga sa adlaw dito sila sa Mount Olive. Nagpaantaw dito sa templo, nakita nila nga ang templo pagsidlak sa adlaw nagsiga-siga murag bulawan tanan. So grabe ang pagdaig nila. Mao ni dinhi nagisgot si Jesus, ningon siya nga kana tanan wagi bato anak magpabilin tanan tumpag na siya. Diyan na buong ang mga yan tinunan. So tungod kay mao ni ang panagna ni Ginoong Hesus, sa atong panahon karon gikan sa iyang pagtagna 40 ka tuig ang milabay natuman gid ang iyang panagna. Nga gigunob gid ang tibok templo. So mao ni ang iyang gistoryahan karon nga mao ni ang panahon ug pagkaguba sa templo. Nya kini nagpatin-aw nga ang panahon tali sa iyang pagbiya ug pagbalik nagpakita sa grabe gayon nga panglutos. Sa iyang pagbiya ug sa iyang pagbalik daghan ang mga kasakitan nga mudangat kanato. Daghang mga grabe ang paglutos nga nagtawag kanato sa paglahutay. Nga nagpasiugda nga ang ebanghelyo kinahanglan iwali una sa tanang kanasuran. Luyo sa mga katalagman, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga pressure nga atong giatubang, mga igsuon ng katuyuan sa Ginoo nga isangyaw nato ang ebanghelyo sa kaluwasan. So unsa may makuha nato nga pagtulunan? Ato sa makita din nga si Ginoong Hesus wala lamang nagpasidaan kanato. Puro mga pasidaan ang iyang gipakita din ha, apan wala siya magpasidaan lang. Si Ginoong Hesus wala lamang nagpasidaan kanato mahitungod sa kalisdanan. Gipasabot niya nga ang kapuslanan niini sa atong paglakaw sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Gipahimangnuan ta niya apan ubos usab sa iyang katuyuan nga iyahang gipahibaw ta niya, gipasabot ta niya nga ang kapuslanan niini ako ning katuyuan para ninyo aron kamo makalakaw diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Ang pressure mga igsoon sa kinabuhi mapadayag kung unsa, mapadayag dinhi kung unsa gayud ang imong gifocus sa imuhang kasing-kasing. Makita diha, i-reveal na din ha kung unsa ginaa sa imong heart, kung ana ka sa pressure, ana ka sa pagsulay. Makita na din ha kung unsa bayud ka tinud-an, nay bagyud ka nga magtotoo o tuo-tuo lang. No? Ang crisis nga imong giatubang mao kana ang kabahin sa imong misyon, no? Ang kalisod, problema, mga pressure, kasakitan, kabahin na sa atong misyon dinhi sa kalibutan. Gitugutan sa Dios ang iyang mga katawan nga ibutang sa mga sitwasyon nga sama niini. Nga naa ka ma-pressure ka sa kalisod, ubisan asa, ug unsa man nga kahimtang, legal man o sosyal, katilingban man. Tungod kay maura ka na ang dapit diin ang pipila ka mga tao nga inilani ning kalibutan nga wala pa masayod sa kamatuoran makadungog sa ebanghelyo. Dunay katuyuan. Nindot kay mga igsuon. So sa na to pag-apply sa itong kinabuhi. So imbis mangita ta og agianan padulong sa gawas aron makalikay, no, ang kaning mga atong sagubangon. Dili ta mulikay. Pangita o kinsa ang imong mahinabi. Sama din sa iglesia. Na magay mga bag-o mo abot diri, no? Atong makita dayon. Nakita diri nga regular ta, makahibalo kita, makaila ta kana siya bag-o na siya bisita na nato. Unsa may atong buhaton? I-approach gina nato sila. Ato na silang istoryahon, ato na silang abi-abihon, kay doon naging katuyuan ng Ginoo nga no, naabot na siya dinhi sa maong iglesia. Okay? Ang usa ka magtotoo nga makaamgo nga sila gibutang sa Dios sa kalugar ubos sa iyang katuyuan. Ug wala siya mubiya, ang ilang kabalaka mahimo otoridad. Wala gamubiya, nahimo na hinoong otoridad ang imong kadlok o imong kabalaka. Nga din ikaw gihatagan kag gahom sa Dios pinagi sa balang espiritu nga ikaw makasangyaw sa ebanghelyo sa imong isig kaingon. So dinhi ato makita mga igsoon nga ang ikaduhang punto mao ni dinhi nga ang katuyuan sa Ginoo nga ato gyud madala sa tila ni Ginoong Hesus ang mga katawhan ilabi na gyud ang mga wala pa gyud makaila kaniya, no. So ang ikaduhang punto nato dinhi nga nagdala dinhi nag-ingon nga pagsalig o pagsaksi sa balaanong giya. So nganong pagsalig o pagsaksi sa balaanong giya? Dinumdumi. Sa panahon nga atong buhaton ang pagsangyaw sa ebanghelyo, do na gyud tabang maabot ninyo. Dili lang pinansyal, apan ang pinaka number 1 nga tabang ninyo ang balaang espiritu mo imutudlo nimo kun unsay mo isulti.
Sa panahon usab sa kalisod, kining kaaway magsige kinig sabok. Anyway, si pasag din na, no? So sa panahon sa kalisod, atong makita din nga dunay gyoy tabang, dunay giya nga moabot nato kung kita mo salig sa buhat sa Dios. Kay kining tanan mga igsuon, labi na gyud ang pagsangyaw nato sa ebanghelyo, dili gyud ta mahimo kun wala ang Ginoo sa ato ang ginabuhi. So ang ebanghelyo dili lamang alang sa usa ka nasod, kundi dili alang sa tibuok kalibutan nga nagpasiugda sa misyon alang sa buluhaton sa simbahan. Pinaagi sa pagiya ug tabang sa balaang espiritu. Okay? So matod pa sa bersikulo 10 nag-ingon og ang maayong balita kinahanglan iwali una ngadto sa tanang kanasuran, dili ni siya nga talagsaran nato madungog kay naa ni siya sa ato ang basahon sa Mateo, the Great Commission, di ba? Manlakaw kamo pagsangyaw kamo sa ebanghelyo, kay mo kabalaka kay dito mo pasagdan hantod katapos sa kalibutan. Kini usa ka balaan nga mando gikan ni Hesus sa panahon sa Olivet Discourse, mao ni kauban ni siya dito sa wali sa bungtod. Kay taas man ni sa Mateo taas kay ni siya. Pero kani sa basahon sa Marcos dili kay ni siya taas. Ningon dinhi nga nagpahayag nga ang tibuok kalibutan nga ang pag-ebanghelyo usa ka mahinungdanon nga pasiuna sa katapusan sa panahon. So nagpasabot ay ni mga igsoon nga kaning ebanghelyo mao ni nagpahibalo nato sa umaabot nga panahon, no? Kini naghatag og gibug-aton sa kinatibuk-an sa ebanghelyo nga gituyo alang sa matag klase o grupo sa mga tao ug nagtakda sa gikinahanglan nga panahon sa dili pa ang katapusan nga katumanan. So gi-prepare ni siya sa Ginoo aron mahibaluta kung unsa gayod ang mga panahon. Gihatagan ta niya og timailhan sa umaabot nga panahon apan dili pa kini katapusan kay siya nag-ingon nga kini sinugdanan pa lamang. Ang pulong nga gikinahanglan sa bersikulo 10 nagingon ang maayong balita kinahanglan iwali una ngadto sa tanang kanasuran. So ang pulong kinahanglan mga igsoon nagpakita nga ang tibuok kalibutan nga pagmantala sa ebanghelyo dili usa ka pagpili apan usa kini nga gikinahanglan nga prophetic plan sa Ginoo o propetikanhong plano sa Dios. Dili kini limitado lang sa usa ka lugar, dili ni limitado lang sa utlanan o dunay boundary. Usa kini ka grupo o kini nagtumong sa tanang klase sa mga tao o grupo sa katawhan sa tibuok kalibutan. So ang pagsangyaw nato sa ebanghelyo mga igsoon dili ta mo pili. Kinahanglan sa tanan nga tao nga atong masugatan, atong labi na gyud ang mahal nato sa kinabuhi, atong mga parinti o mga kaila, ato gina silang sharean sa gospel mga igsoon. Ayaw mo pagpaabot nga moabot ang panahon nga moingon mo nga sayang wala na ko ma-share nya wa na panaw na. Nahitabo na nako mga igsoon nga dugay nang nawa sa kong kasing kabugaton. Nga nagunahon ako adto silang kog unya-unya pagkahuman nabalitaan na nako wa na. Grabe kay na mo nay isip kuan mensahero, isip pastor, mo nay pinakabugat nga butang nga kapakyasan sa buluhaton nga wala nimo buhata. Naghatag gini ko sa kapiho o sakto gyud nga ilahanan nga sa mga magtuo nga ang katapusan dili moabot hangtod nga ang ebanghelyo masangyaw sa tibuok kalibutan pinaagi sa pagdasig sa balaang espiritu nga naghatag kanato og gahom sa mga magtutuo sa pagbarog isip mga saksi bisan pa taliwala sa mga pagsulay. So kining maong bersikulo mga igsoon mao ni nagpakita nato nga kinahanglan gyud nga iwali nato ang ebanghelyo dili lang sa ato ang lugar, kundi sa tanang lugar kung asa man ta ibutang sa Ginoo. Kay ang katuyuan sa Ginoo nga kung masangyaw na ang pulong sa Dios, ang ebanghelyo sa Dios, diha na ang katapusan sa kalibutan. No? Apan atong tanawon mga igsuon nga gipasali gayud sa Dios nga siya dili gyud mobiya nato, dili ta niya pasagdan. Iyang gipakita ang pagkamatinud-anon, ang iyang dakong gugma diri kanato nga nagpabilin gyud gikan pa kaniyo kaniadto hantod karon luyo sa atong pagkadili matinud-anon apan ang Dios nagpabilin nga matinud-anon kanatong tanan. Kini nga sugo nagpakita nga ang misyon sa simbahan nagpadayon bisan pataliwala sa paglutos.
So why makababag nini mga igsoon ang pagsangyaw nato sa ebanghelyo? Kay ningon din nga isangyaw nato sa bersikulo 10, isangyaw nato ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Kagubot o walay makapadayon kini bisan taliwala sa paglutos, kagubot o panabangi sa tibuok kalibutan. Naghatag kinig usa ka tino gyud og tinud-anay gyud og eksakto kayong ilhanan sa mga magtotoo nga ang katapusan dili mo abot hangtod ang ebanghelyo masangyaw sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan, no? Usa-usab kini kapagdasig sa balaang espiritu nga naghatag og gahom sa mga magtotoo pagbarog isip mga saksi bisan pataliwala nining mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Ayaw mo kabalaka mga igsoon, dili ta ingon nga mahadlok ta nga musangyaw ta sa pulong sa Ginoo kay kasab-an ta aning mga tawo nga kaila ni Kristo. Nasinati na namo, masinati pa na nato apan hinumdumi nga dili nang na sila ang tawo sa kalibutan. Daghan pa ang nagkinahanglan sa kaluwasan. Busa ayaw mo pag-undang kinahanglan magmalahotayon ta sa pagsangyaw sa balaan nga pulong sa Dios. So ang bersikulo 11 nag-ingon usab sa dihang ila kamong dad-on o gitugyan ngadto sa mga hukmanan ayaw ninyo kabalaking daan kun unsa ang inyong isulti apan isulti ninyo ang bisan unsa nga ihatag kaninyo niadtong taknaa kay dili kamo mao ang magsulti kundi ang Espiritu Santo. So ingon na mga igsoon. Ang ato ang defense nga paghimuon ilabi na gyud nga mahitungod sa ebanghelyo nga atong isangyaw. Dili gingon dinha nga dili ta angay mag-ul mabalaka tungod kay ang balang espiritu ang mosulti. Muhatag og atong isulti. Nian ang higayuna. Og dili sana siya moabot og tagaan ta og isulti sa balang espiritu kun dili sa ta maghimo sa bulhaton nga magsangyaw tagpulong ngadto sa atong mga katawhan. Kay tungod daghan ang mga kontra sa mga Kristohanon, taralon ka sa kumanan o dadon ka bisan asa unya bistahon ka o usayon ka. Dinhi klaro kayo sa bersikulo 11 nga dili ka angay mabalaka. Kaya ang imong isulti ihatag ni anang taknaa. Kay dili kita ang mutubag, dili kita ang manalipod, dili kita ang modepinsa, kun dili tahatagan ta ug unsay atong isulti gikan sa balaang espiritu. So dili ta pasagdan mga igsuon. Gani ang balang espiritu gani ug dili ka kay balo magampo ang balang Espiritu Santo motudlo pa nato sa pagampo niya nagkuan pa gina siya ni grown pa gina siya kay aron ta makamao sa pagampo. Ang mga magtotoo dili angay mahadlok kay ang balang espiritu mohatag sa gikinahanglan nga pulong alang sa ilang depensa or sa ato, no? Gipasiugdan ini ang usa ka kalibutanon nga prioridad sa misyon ug ang balaang paghatag og gahom sa mga panahon sa pagsulay. So dili ta angay mabalaka kay hatagan tagagahom sa balang espiritu sa Dios aron kita makapadayon sa misyon nga iyang gihatag kanato luyo sa mga pagsulay ug sa mga kalisdanan. Gaingon nina sa Juan 14:1 ug mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. So ato makita dinhi nga gipadayag ni Ginoong Hesus nga salig kamo sa Dios. Iyang ipasabot ang Dios nga amahan. Salig usab kanako. Kay nakita niya og nasayod siya iyang gipadayag kanato nga ang Dios amahan ug siya usara. No? So si Jesus na pasidaan nga mga magtotoo magatubang og mga pagsulay ug pagsupak tungod sa ilahang pagtuo. No, daghan kayo tag masinati gitudloan ang mga magtotoo nga dili mahadlok o mag-andam og detalyado nga mga depensa ingon nga ang balang espiritu mosulti pinaagi kanila. Dili na ta magul unsay atong isulti ilabi na gyud kini mahitungod sa pagpaambit nato sa ebanghelyo. Ang focus mao ang espiritu nga naghatag og pagmatuod niini nga bersikulo ug nagtudlo sa mga magtotoo nga magpabilin nga nakatutok sa misyon sa pagpaambit sa ebanghelyo ug nagsalig nga ang Dios maghatag og balaan nga giya o kusog sa panahon sa paglutos. Makita nato nga grabe kaayo ang iyahang gihimo. So unsa may atong makutlo nini nga pagtulon-an. Dili ato makita mga igsoon nga gipasaligan ni Ginoong Hesus ang mga magtotoo nga dili gid mabalaka bahin sa depensa sa panahon sa pagsulay tungod kay anaa ang balang espiritu maghatag sa kinahanglan nga mga pulong. Unya nagbalhin sa pagsalig ngadto sa pag-andam sa kaugalingon ngadto sa gahom sa Dios.
Kay usahay mo salig man ta sa atong kaugalingon, ako'y bala ani. Kay balo ko mo depensa ani, pero hinumdumi nga ang balaang espiritu andam og kanunay nga mohatag kanimo og depensa. Dili na kinahanglan ka mag-andam. No? So unsa may ato pag-apply nato sa atong kinabuhi. So ang mayong balita atong tanaw mga igsoon nga kinahanglan iwali. So mao ni application. Una sa tanan sa kanasuran, no? Lisod man ta kaadto dito sa layo, pero ang atong kanasuran nasa atong palibot, nasa atong luyo, nasa atong kiliran, labi na naagi sa atong panimalay. Kay napay atong membro sa pamilya nga wala pagid makaila sa Ginoo. Di na lang ta moadto sa kanang sa Iran kay gubat. Di na ta moadto sa Israel kay gubat. Niara din ang gubat din sa ato. Espirituhanong gubat, no? Ang may balita kinahanglan iwali mga igsoon o ginumdumi. Ang pagkinabuhi uban ang pagkadinalian sa pagpaambit sa pagtuo, mao ni kinahanglan gyud urgency. Nay urgency sa atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? O pagsalig sa balanon giya labaw sa personal gyud nga kalantip sa atong salabutan. So dili ta magsalig nga kamauta maayta nahibalo na ko ang Bible ako nang gibasa from cover to cover ngadto sa luyo tanan kana mga igsoon mulabay na, no? Kay dili beta magpabilin hangtod sa hangtod, mahimo betang ulyanin, no? Mag-Alzheimer din ta, so wala na tanan, sayang kayo. Importante gyud ang atong kasing-kasing nakakonek ngadto sa Ginoo, no? Kung natubangon o pangutan-on may tungod sa pagtuo nga Kristohanon dili angay madlok umakotihong pag-andam kay ang balaang espiritu muhatag sa gikinahanglan nga pulong. Umao yung nagdala na ito maigsoon si katulo na ito nga punto. Nga gingon din ha, panlantaw sa mahangturon nga paglahutay. So nagtanaw ta, nga kita mo lahutay ta hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Kini nag-andam sa mga magtotoo alang sa malisod nga kamatuoran sa pagkadisipulo. We must be a disciple of Christ. Nga nagpasiugda nga ang tinuod nga pagkamaunongon kang Kristo, malahutayon, ug dili gayon matarog. No? O kita mo lahutay gyud mo endure kita bisan atubangan sa pagbudhi ug kamatayon. Dili ta kay mahadlok ni ana. Bersikulo 12 nag-ingon diha mga igsoon kanimo ay niya na gini sa tuang palibot. Kaya akong gingon ang niagi aton naghisgot ta pahimangno sa gawas nga dili angay buhaton meaning a propeta mga talan-awon makadani dinhi ang kaning gipabantay gipamitngunan ta Ginoong Hesus tungod kaning mga panghitabo anaa na gyud sa ato ang tugkaran, no? Ningon din ha ang igsuon magtugyan sa igsuon ngadto sa kamatayon ug ang umahan magtugyan sa iyang anak ug ang anak musupil sa iyang mga ginikanan ug ipapatay sila. Daghang balita mga igsuon atong mga nangaging mga adlaw nga atong makita nga nagunay ang managsuon, nagpatay ang amahan ug ang anak. Dili ba nahisulat kining Biblia 2,000 years kapina gikan ni Kristo? So atong makita mga igsuon nga ang mga panghitabo, ang mga tilimad-on ug mga sinyalis nga ang kalibutan nato ang atong kahimtang dinhi duol na gyud ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Mao na nga dili ta angay mahadlok sa mga panghitabo nga atong giatubang karon tungod kay noon malipay kita, magmaya kita kay mauni ang kahigayunan nga mosangyaw ta sa ebanghelyo sa kaluwasan. Tungod kay nasayod ka mo mga igsoon makaingon ta nga kanang mga tao dinho karon mga panahon na cranky kayo, dali kay masuko, no, kay tungod sa ilahang mga problema. Apan hinumdumi nga ang pulong sa Dios sama sa espada nga duhay suwab. Mudulot na dito sa kasing-kasing ngadto sa mga lutahan sa tao kun imo siyang sultihan wa ka kay bawo nga maura day na gipaabot. Apan atong gipalabay ang pinakabulawan nun nga panahon nga unta kaning tawhana madala na sa tila ni Ginoong Hesus. Unsa gingon ni Mahatma Gandhi? Isa na bawa na, brother no? I like your Christ, but I don't like your Christian. Moingon na ang mga tao, mga igsuon, nindot ko, kay balo ko sa inyong Kristo, nakaila ko sa inyong Kristo. Kung wala ko, yun ninyo, ginana bitaw ko istorya, ito na sa church, no? Mao na, importante yun, abiyabihon na to, itong mga bisita, ilailahon na to, ang mga, wala na to ilhi, no? Ay mo kalimutan mo na pagkabuhato na to inigsugod. Okay? So, nag-ingon ni Jesus, nagtagna sa tungod sa Ebanghelyo nga, mutumaw ang panagbangi, hinungdan, nga ang kinaiyanhong pagkamaunungon sa pamilya, maguba na siya.
maka-destroy na sa atong relationship within our family. Ug dili magtotoo nga mga membro sa pamilya magbudi sa mga magtotoo. So doon nagi kagubot nga hitabo, itugyan sila ngadto sa mga otoridad aron patyon ilabi na ang pagkutlo sa igsoon, batok sa igsoon og mga anak batok sa ginikanan. So ang mahitabo nini mga igsoon nga kasagaran gani naa sa pamilya ang mga Kristohanon usahay daog-daogon sa mga igsoon, ukha ginikanan, ubali nato ginikanan og mga anak. So ang atong mapicture ana nga doon nagyoy kagubot nga mahitabo diha sa pamilya. Kaysa una mga igsoon, dili may kisalabot sa akong igsoon sad tungod sa pagtuo. Pero ang Ginoo nag-ingon naghatag gyud og lamdag nga ayaw na siya og asahi. Di ba nato natubayan ba? Padayon ipakita kung unsa ang bunga sa Espiritu Santo diha sa imong kinabuhi. So hantod pag karon mga panahon na nindot na kayo og batasan, may na kay mo tagad. Kung ako katong gisupak-supak niadto panahon na di gyud ko kaduol. So ingon gyapon anak mahitabo nato. So dinhi sa Mateo 10:34-37 nagingon ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan, dili kalinaw akong gidala kundi espada. Hinuon mianhi ako aron sa pagpanagbangi ang mga anak og lalaki o mga inahan, ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan o ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. No? Wala na to nabutang sa screen. Anyway, ako lang basahon. Ningon din na sa 36, ang labing ngilad nga kaaway sa tao maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Daghan ang mga kaigsuon na nato nga gilutos in taon ang mga Kristohanon tong igsuon kay ang ilahang kapamilya dili nila kapuso, no? Bintahan na lang kay kapatid. So ingon ni ana, doon na mahitabo mga igsuon nga kagulian kay mo gingon ni Jesus wala ko mo nindong nagdala og kalinaw wala espada tungod sa kaguliyang nga mahitabo. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako dili takos nga mahimong tinun-an ako. Karon kadtong nagmahal sa iyang anak labaw pa kay kanako dili usab takos mahimong tinun-an kanako. Dili sa pagsalikway sa atong ginikanan, dili sa pagsupak-supak sa atong mga kaigsuonan ang gipasabot ini mga igsuon nga unaha paghigugma ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Uhay na lang nas mama, ulahin na lang nas papa. Number 1, ang Ginoo mga igsoon kay siya mo pahiluna anang tanan. Ug makita na si mong igsoon, makita na si mong ginikanan, ang imuhang kinaiyang gibago sa Ginoo anha nila makita nga duna kay paghigugma ngadto nila. Ngagikan sa Dios una sa tanan. Sumao na ang mahinungdanon. Kini nagpasiug na nga ang makamaunungon kang Kristo mahimong magwagtang sa kinabuhi ug labing suod nga mga relasyon. Mao ni ang atong pagkamaunongon diha ni Kristo doon naghihinungdan nga mawa sa dang atong kinabuhi tungod sa mga kaguliyang o sa mga kontra sa ato ang pagtuo. Versikulo 13 nagingon unya dumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Katapusan bersikulo. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Mao ni paglao, mao ni pagsalig ni gingon ni Ginoong Hesus dinhi sa bersikulo 13 nga ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Dili ta maghunahuna kanos pa kahana no. Dili na ang gauge sa ato ang kinabuhi pilay edad nato, pilay ato ang lifespan sa atong kinabuhi kun dili karon ang pasabot ni ana. Mulahutay ka sa tanang higayon nga imong atubangon ang mga kalisod, kalisdanan tungod ug alang ni Ginoong Hesus. Dili ni mahitabo mga igsoon kun dili tungod niya. Apan iyang gitan-aw dinhi, ayang giingon dinhi nga nahitabo ni ninyo tungod ug alang kanako ang pagpadayag kanako ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang iyang gipasabot ni mga igsoon nga ana ako kanunay uban kaninyo kay kini tungod ug alang kanako. So dili ta mahadlok. Ana asi Ginoong Hesus. Ikaduhang Korinto 13:5 ningon susiha ang ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo gawas kon napakyas gayod kamo.
So makita na to din hingingon siya, nahibalo ka mo nga si Kristo, anaan ninyo. Sa dihang ni dawat na ni Ginoong Hesus, nga mahimong personal, nga manluluwas sa atong kinabuhi, automatic na nipatikan mo sa balang Espiritu Santo, nagpaila nga kamo Kristohanon, kamo giset aside mo, kamo usa mo mga Kristohanon. Ay minunong migion sa pagpatik sa balang Espiritu, ni sulod siya, gipatikan, di na siya magawa. So saan yung hingilin? Tungod kay gipili kamo sa Dios. Kini nagpresentar sa kinatibukan nga oposisyon nga atubangon sa mga magtutuo gikan sa kalibutan. So naagi oposisyon, no? Lakip na mga sa panahon sa una ang mga Hudiyo, mga pagano, katalingban nga kinatibukan, doon nagi oposisyon. Ang pagdumot mutungha tungod kay ang Kristohanong pagtuo naghagit sa natukod nga mga relihiyoso ni atong panahon na, ang ilang kultura, ang ilang katilingbanon nga mga lagda. Wala masubay sa gisulti ni Ginoong Hesus. Mao na nga si Ginoong Hesus ni atong panahon na sa Roma, sa mga Hudiyo, o sa mga uban pang mga Parisiyo, o sa mga eskriba, against all odds gid siya. Kay tungod nakita nila nga natandog ang ilang garbo, nakita nila nga dili mao ang ilang mga pagtulunan, gisupak ni Ginoong Hesus tungod kay sayop ang ilahang gihimo. No? Kining mga pasis mga igsoon nagpasidaan nga ang pagsunod kang Hesus bayulinti gyud. Disod, no? Grabe og bangis nga pagkabahin-bahin bisan sulod sa pamilya. Dunay mahitabo nga pagkabahin-bahin, magkatibula ang mga igsoon gidikanan, mga anak magbudi sa usag-usa hangtod sa kamatayon tungod sa iyahang ngalan. Sa ako nang gikaingon, hinumdumi, naagi ng pulong. Tungod sa iyahang ngalan nahitabo ni, o hinumdumi, kinsa ang gilutos, kinsa ang gisakit, ang mga Kristohanon, tungod sa iyang ngalan, tungod kay anaa kamo ni Ginoong Hesus. Panagpasalig ang muluhaw tay hangtod sa katapusan, magpabilin diha sa paglantaw sa mahangturong paglahutay ug sa pagkamatinumanon taliwala sa grabing paglutos. Ug kini sila maluwas. No? Kung ikaw tinudanay nga luwas, ang balang Espiritu magpanglihok sa imong kinabuhi ug siya ang muhatag kung unsay imong tubag sa panahon nga ikaw husayon. Dili ka angay maguol. Ang paglahutay dili pinaagi sa atong kusog. Nahibaluan nga atong kusog, atong nahibaluan, atong kaalam ug uban pang mga kahibalo nga anaa kanato kun dili pinaagi sa tabang sa balang Espiritu aron kita makalingkawas sa kalisdanan. So dili ato. Kung nakakita tag idea nakalusot aning problema, nasulbad ang problema moingon ta biliba ginako Di pa ko hinanog sini awon sa ba? Ato din giangkon ang kamayaan sa Ginoo nga unta angay gid niya. Lord, salamat kay nasulbad ang akong problema. Usay atong angkonon ang himaya nga atong gitagana alang sa atong balaan nga Dios. Kining tanan mga una kining tanan pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo at di na to kalimtan. Kun walay grasya sa Ginoo ang tanan disgrasya. So doon kining paglahutay mga igsoon doon natin illustration nga akong ihatag kanyo. Kani usa ni ka tinuod gani na hitabo no. Niadtong 1968 sa Olympics. Kani ginganlan og John Stephen Akhwari sa Tanzania. No? Apil siya sa marathon. Sa dihang nagdagan siya, gibikugan. So pagbikog siya ang tiil, nadagma siya, nagkasamad-samad siya. No? Unya, gitabang siya, nagkadugo siya, natabang, gibutang bandit sa iyang mga samad. Unya, natapos siya sa katapusan yun. Iyang natapos yun ang maong dagan. Mga usa ka oras, human gideklarar ang mananaog. Usa ka oras, human gideklarar ang winner ni atong marathon, una pa siya niabot. So gipangutana siya, ngano nga ni padayon man ka sa maong lumba. Nya daghan tawo kay bandit samad-samad. Sila gipangutana kun ngano nagpadayon siya, siya miingon. Ang akong nasod wala magpadala kanako sa 5,000 miles nga marathon aron sugdan ang lumba. Sila nagpadala nako nining 5,000 miles nga lumba sa dagan aron akong humanon. Ingon ni ana ang gipasabot ini nga paglahutay. Bisan pa nagkadugo-dugo na siya, nahuman na dito ang winner, pero iyang gitapos ang iyang dagan. Gihuman niya ang lumba. Sama usab kanato, ang gipadayag sa Ginoo kanato,
atong humanon ang atong lumba hantod sa katapusan kung kanus-atan niya kuhaon. Walay oras, walay tuig, walay gigahin nga panahon, apan ang maong lumba, gilatid na sa Ginoo sa atong kinabuhi. So angay kitang magbaya niya na mga igsoon. Ang katapusan nga linya sa pagtuo, ang kadako sa atong pagtuo, wala gipasabot, nga kung unsa kakusog ang atong pagdagan, apan kini pinaagi sa kakinsang kamot, kita nagkupot. Dili kung unsa ta kamaayo sa ato ang mga buluhaton, kalantip sa atong salabutan, apan kung kinsa ang nagbuot sa atong kinabuhi. Kung kinsa atong gisaligan. No? So ang makuha na ito nga pagtulunan mga igsoon, ang bilis sa pagkadisipulo ug ang dili kalikayan nga pagatubang sa kalisdanan tungod sa hugot nga pagtuo na kinahanglan og makanunayon nga paglahutay dili ang kahadlok. Mulahutay ta sa atong pagbang ato ang lumba sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dili ang mahitungod sa kakusog na tumudagan pero ang atong tumong o kinsa ang ato ang gituhuan. Gitagna ni Jesus ang grabing mga pagsulay, lakip ang magtotoo nga itugyan nga tos kamatayon. Nga nagpakita nga dili gayod sayon ang pagsunod kaniya. Dili sayon ang kinayahan sa pagsunod kaniya, dili kanunay ni nga sayon ang atong pagsunod ni Ginoong Hesus. Kasagaran, kalisod. Labi na gyud iniktan-aw nato nga Kristohano naman ta ko, na ako sa simbahan, nangalagad ko sa simbahan, muhatag ko og tabang sa simbahan. Nganong naaman ko'y problema? Ngano? Naibaw ba mo nga pagligo na ninyo? Pagsulay na nga kamo makapadayon sa pagdagan hantod matapos ang lumba. Tungod kay kanang mga kakulian nga naa sa daplin, gituyo na sa Ginoo aron ikaw malig-on. Nga dili ka mutan-aw niya ng mga babag sa imong agianan kun dili mo tutok ka ngadto sa imong finishing line nga mao ang Ginoong Hesus. So ang tawag din mga igsoon mao ang pagbarog nga lig-on, paglahutay hangtod sa katapusan aron maluwas. Ang mga magtotoo pagadumtan sa kadaghanan tungod sa ilang pagkamaunongon Hesus. So ang gipasabot ining pagbarog nga lig-on ug paglahutay maong pagbaton og hugot nga pagtuo kang Hesus o pagsalig kaniya, pagsurrender sa atong kinabuhi, ubos sa iyang pagmando, pagtuman sa iyang sugo, pinagi sa pagsunod, subay sa iyang kabubuton, ug wala kita ikakatampo nini, mauna iyang kamatuuran, ug wala kita ikadugang nini, tungod kay kini, buhat sa Dios. Walay ato, no? Makasunod kita sa iyang kabubuton, pinaagi lamang usab sa iyahang grasya, kay kini saad sa Dios. Kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, wala tayong mahimo. Mao na nga atong i-recall mga igsoon dinhi sa aplikasyon nato no, ang pagpili sa pagsunod ni Kristo mahimong magkinahanglan og pagsakripisyo sa atong mga luxury no, sa atong mga kahupayan, sa atong reputasyon o atong mga relasyon. Kung magatubang ka og oposisyon o pagbudhi, hupti ang pagtuo, guniti ang pagtuo o pagsalig sa katapusan nga kaluwasan nga gitagana kanimo sa Dios. Ayaw tan-awa ang mga sirkumstansya, ang mga pagsulay sa katapusang mga adlaw temporaryo, samtang ang gisaan nga kaluwasan walay katapusan. Ang mga kasakitan temporaryo, bisan pa ang mga hulga, ang mga magtutuog yawag nga dili madlok, ang pagkahibalo sa balang espiritu naghatag og kusog. Amen. Samtang mga sumusunod ni Jesus nakatubang sa grabe nga kailap na kay pagluto sa pagbudi, bisan sa sulod sa mga pamilya tungod kaniya. Sila kinahanglan nga mulahutay o kita kinahanglan mulahutay hantod sa katapusan aron kita makabaton og kaluwasan. Gihatagan og gibugaton ni Ginoong Hesus nga kini ang pag-antos usa ka saksi sa kalibutan ug makadawat sila og balaan o kita makadawat og balaang suporta gikan gayud mismo sa balaang espiritu nga mao ang magpamatuod kanato nga kita mga anak ni Kristo, ang mga anak sa Dios, igsuon ni Kristo. Sa katapusan mga igsuon kini nga tuling nagsilbi nga usa ka tawag sa pagbarog nga lig-on. You have to stand firm sa atong pagtuo, taliwala sa kalisdanan. Pagsalig nga ang pagmantala sa ebanghelyo magapadayon bisan pa sa grabe nga pagpanglutos, grabe nga kasakitan, grabe nga mababag o grabe nga mapag-antos
kay kining tanan tungod kang Hesus. Amen. Mao nay naghatag nato kusog, mao nay naghatag nato palaom. Hinumdumi nga ang kinahanglan magmatngon usab kita sa mga panggukod o oposisyon, sa atong mga kontra, sa atong mga nagbabag sa atong misyon nga gihatag sa Ginoo. Ay ikaduha na pagsalig o pagsaksi sa balaang giya, ang balaang espiritu sa panahon sa kalisod anaa andam mutagana nga mutabang kanimo. Ug ang ikatulo, kinahanglan ang atong paglantaw ni adto walay katapusan nga paglahutay hangtod sa kahangturan sa atong kinabuhi. Amen. Magampo ta mga igsoon. Langit ng Amahan, salamat Ginoo sa imuhang mensahe ngayon gipadangat ining kapunon Ginoo Dios. Lord, ikaw gayud ang nasayod sa tanan. Imo nakita Ginoo ang among kahimtang. Dayag sa imong mga mata Ginoo kun unsa ang naa sa among mga kasing-kasing. Bisan pagani ang among motibo ug mga intensyon sa among buluhaton alang kanimo. Imong nahibaluan Ginoo God. Busat ayog tuguti Amahan nga ang himaya, kadungganan, pagdaig ug pagsimba maari diri kanamo kundi ikaw lamang ang among madaig ug masimba Ginoo. Salamat sa mga pahimangno nga imong gihatag kanamo nining kapunon. Nagampo ako Ginoo Dios nga ang matag usa kaming tanan dinhi nimong iglesia Ginoo God. Mudatom sa among kasing-kasing ug sa among una-una mupatik kini Ginoo God. Kining maong pahimangno ng imong nga pagtulunan nga imong gihatag kanamo nga dili kami angay mabalaka, nga dili kami angay maguol, dili kami angay nga mahadlok sa mga panghitabo nga among giatubang tungod kay ikaw ang nagkontrol niining tanan. Salamat Ginoo sa imong gugma, grasya kaluoy. Dalaygon ka sa walay katapusan Amahan. Kinahanglan pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen.